Awan dia kay buthan ka. Buthan ka. Grabe din ko ano. Imo nang sakong driver nimo patrason. Arsahan na lang noy. Patrason mo ba? Sada. Turis na tiguan ba? Isda na. Ha? Sana, bakbo may mo sana. Di ko biasa ano. Di ko mensano sa ben krasada. Wala nga yung bahay na pinapigay. Nyato, okay ra. Kaya naman po, man. Ah, layo na kayo to. Ay, mo to. Sa bahay ka, may sakto. Kanina yung driver ko. Naubos siya ba? Naubos. Biya eh. Ba na dyan ay. Awan dia kay buthan ka. Buthan ka. Grabe din ko ano. Imo nang sakong driver nimo patrason. Arsahan na lang noy. Patrason mo ba? Sada. Turis na tiguan ba? Isda na. Ha? Sana, bakbo may mo sana. Di ko biasa ano. Di ko mensano sa ben krasada. Wala nga yung bahay na pinapigay. Nyato, okay ra. Kaya naman po, man. Ah, layo na kayo to. Ay, mo to. Sa bahay ka, may sakto. Kanina yung driver ko. Naubos siya ba? Naubos. Biya eh. Okay,